Okay, atong balikan tong video name sa ilang press conference no na kanutong taon mahigala. O katong affidavit nga doay dito mahigala gipanganlan ning mga nakadawat. Ang problema mo ni kay do na bay video day, nga do na po'y mga namang mga malita-malita. Iandam to malita-malita nga kwarta na name sa to ipakitag balik ha. Kanutong taon. Ang malita-malita ang kwarta niya katong gigiukbang yun. Kay basig mingon ba, malita lagi pero man klaro unsay sulod sa sulod. Kay giingnan naman sila mahigala nga pila may sulod atong usa ka dako man kay trolley bag. Nga 56 million ang usa. Limang ka na mahigala og 56 million ang usa ana. Nakakita gid mo nga 56 million basig igor lang nang gisulti. Sus kita gid ay do nagi picture mahigala giablihan gyud. Na si Lacson nga isip PNP chief kani adto. Makasabot siya mahigala. Dali ra man ang i-check ng kanang picture og tinuod man ang picture dili oy. Ha? Ako lang pagtagad ha nga nagtuo ko akong gipresyum nga kinis Lacson may gala considering nga PNP chief siya, considering nga suito sa investigation, considering nga sa I understand mga higala kinis Lacson naka-eskwela pa kinis gawas naso day mga investigations sa matters about PNP, matters about police. So suito siya nang napita. Sayo naman ang ma-check ang CCTV. Sayo naman ang ma-counter-check mahigala kay tagigod ng giingon god BGC god. So mag-conduct og Senate inquiry, ipatawag ng mga establishment sabi katong mga na CCTV. Yan na. Pero mo naman manghigalag nagdumili siya. Ni ining maong investigation kay para niya kuno posible nga destabilization bid ni. May bawaan man na unya kay kung pananglitan mag-investigate sa Senate unya why basihanan ning 18 ka Marines adi tamulaban anak nila. Binuang na ng ila. Pero kung tinuod, ato po sila mahigalang dapigan, kay misulti sa kamaturan, sakripisyo ba yan as ilang kabahin mga sukit ng paminaw, di ba lalim karon panahon na nga musulti ka against sa administrasyon. Straight to the Once ibarog na sila diha, meaning doon na sila kaisog. Mo niya itong hatagag pagtagad doon mahigala ang mga reaksyones. Unya kaning pag-abli sa malita mga higala atong hatagag pagtagad ni. Okay, kinisag nga portion itong kinatang mahigala sa super fiber. Ang regular nga pag-inom sa super fiber, magkatabang paglimpyo sa itong tinai o kulon. Kinero malikayan nga magapundo ang mga hugaw, nga may makaingon ang mga colon polyps o na motubo sod sa itong tinai o ulceration. Ang pagkasamad sa intestinal lining o kaang labi seryoso, masakit o colon cancer. Ang super fiber mo flush out sa natigong mga hugaw sa atong colon. Labing maayong imnon kini sa buntag o baka sa gabi. Sa upat ngadto sa 8 ka oras lang human sa pag-inom sa super fiber, mapagawas ang tanang hugaw sa atong tinai. Mao makahatag din kini kahupay sa colon tiyan ug sa lawas. Ang super fiber mao number 1 nga colon cleansing product karon og rekomendado sa mga doktor. Apagis pag-inom, magwala ka usa ka sachet sa super fiber. Imong isagol sa kabasong tubig, imong shake og mayo, kutawon mayo ug unya imong imnon. Mas epektibo pa gyud kung imong tulakan sa Life Extension Vitamin D3. Straight to the point. Okay, atong balikan mahigala kining mga membro sa Philippine Marines kaniadto. Nakauban kini mahigala ni Orly Gutisa. Ngani do na sa picture mahigala nga kauban sa ni Orly Gutisa katong unang sakop sa Philippine Marines nga gipresentar mga kaigalaan dito sa Senate Blue Ribbon Committee. Ugunya, atol sa ilang press conference. Mao na ilang press conference sa kasamang names. May ato ipakitag balik ning ilang press conference kagahapon. Ano ito usak adlaw, no? Dili to kagahapon day. Itong usak adlaw, no? Okay. Sige ko na ba? Okay na kini. Mo ni si Attorney Baligod, no? Nga nisulti niya. Kining mga kaubanan, kining mga sakop sa Philippine Marines, kani adto, no? Mga kauban ni Orly Gutisa. Unya karon ang gi-question mahigala kung unsa mga background ani nila. Mao sa to si Kwanday kadto si Gutisa gi-question mo sa tong background nga ngano man ka nagbalhin-balhin man ka. So sa tubag ni Gutisa day nga gikan ko ni Binay sa dihan si Binay di na siya vice president siyempre nabalhin na paguglain nga iyang assignment. Natubag, no? So kini mahigala mao ni ang press conference unya atong tagaag pagtagad kadtong affidavit. Kay kini magud mga kagalaan imbestigahon nun gyud ni. Unang-una unsa may reaksyon ni Lacson in town? Isip Senate Blue Ribbon Committee Chairman nga moingon siya mahigala nga i-verify pa na pila man kahigayon nga mag-investigate mo diha sa Senado o ang Congress mag-investigate nga diha dayon so pinahan man ang kanang inigmension sa tao day inigmension kinsay tao involved sige pasupinahi patungahan dire wa naman ingon nga
Asa tan-awon sa background. Nasuta mga higala matod pa nga ang uban ko nung ini siyempre kitong mga commander nila sa Philippine Marines suwatan mga kagalaan niingon nga ang uban wa na ni retire na kuno sila day. Tinuod nga retire na ang uban ani kuno matod pa na dismiss. Dili maayong pagkagawas. Pero ang uban mga sakop gyud sa Philippine Marines, sakop gyud klaro gyud mahigala ang background. Kining doon naman ko yung mga tao ba nga, doon ay mga prinsipyo nga di na kaagwanta sa mga nahitabo sa tong nasod karon. Straight to the point. Di man pwede tanan mga kailaan nga bisag kung saan mo pahilom na pwede madag kwarta ng uban apan dili tanan. Pwede madag hulga ng uban apan dili tanan. Sumo ni nahitabo ining 18 ka mga sakop sa Philippine Marines dili lalim ning ilang gihimo. So angay ni mga higalang imbestigahon. Unya sa ila ra bang affidavit sus na ay mga gipanghinganlan, no? Insa ni mga congressman gipanghinganlan dong nabato sa dili pa kito sa picture dong kay ang picture sa mali-malitang kwarta. Hay man to bang kanio daghana mura magmularga mga higala sa airport. Labaw pa man ni day bungadto Hong Kong day katong pagadto nato day. Daghanang malitaha kadto man yung dagko nga malita mga higala unya matod pa na ay nakasuwat ani nga 56 million ang usa. Dako aday kwartahan no. Tag 1,000 gini mga kagalaan niya 56 million dako ang kwartaha oy. Mao gina nga og inani nga klase sa kwarta syempre mo kuan gyud ka gamit gyud ka mga retired nga mga sakop sa Philippine Marines. Nga maoy mo deliver day. Di ba nisod man kay nang imo lang ipa-deliver. Ang amag imo inon lang nga nakay helpers inyong balay nga may ipa-deliveron ana. So nasakto gyud na kay isa may mo deliver ko na day. Dili oy na karga sa helicopter ning uban mga sukiting paminaw. Di gyud ka pwede nga manugo lang ka. Prehan nato na kay mi ka nga Louie deliver ning usa dito lo sa kuan lo. Di pwede oy imo gina pa escortan kani klasyare kana gani mga armored car gani. Kaon nga mga bangko mga higala armored car. Escortan gina kay delikado man. Si bakog tulison. Kini dakong kwarta man ang sakop sa Philippine Marines o giukban ang kwarta pagkadaghan ng kwartaha oy. Di ka kaingon ba daghan ng kwarta no niya samtang ang mga kabos. Di ang mga higala intay wa nagigikaon, wagi ang mga higala kwarta. Pero kini sila pati daghan ng kwartaha. Giablihan gyud. So klaro gyud mga higala nga di na malita lang o giablihan ang malita kwarta gyud. Straight to the Kini nga point. portion to kita mahigala sa EXL Coffee Mix 17-in-1. Og mao ni mahigala ang perfect coffee para kanato mga kaigalaan usa ka active nga sagol niini kining rose hip nga dunay pain relieving properties ug anti-aging properties. Mao na naka-importante diha, no? Og motabang sab kini aron reviewhan ang sakit hatod sa arthritis. May pagtuon sab nga nagpakita nga makatabang kini sa fat loss. Ingon man i-improve sab niini ang imong heart health. Gawa sa rose hip dunay sab kini native purple corn, arabica, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangustin, malunggay, kanila ug bayabas. Dili basta-basta nga kape. Mao kini ang EXL Coffee Mix 17-in-1. Vegan ug gluten-free maong recommended sa mga healthy coffee lovers. Ang EXL Coffee Mix 17-in-1 mapalit sa mga butika nga duol sa inyong mga lugar o sa mga grocery stores duol sa inyong mga lugar. Straight to the point. Okay, atong balikan mga kaigalaan kini mong isyu. Si Trillanes mga higalaron ni Hulga nga mukiha og cyber libel. Ato ning isgutan ha. Wa mahadlok baligod. Kini sa Attorney Levy Baligod. Ingon sa Attorney Baligod, okay, kiha, nagpaabot mi, kaya umpo mo dagan, paaboto na mo. Matod pang Attorney Baligod. Kay kinis Attorney Baligod, pakita ko balik tong press con dong. Atong kanbe, kini ang kana katoto ang video. Ha? Kini, mo ni sa Attorney Baligod. Doon naman ko sa krusada, nag-establishar ni nga doon na ni krusada. Di ni first time nga nigawa siya ani, nga na ay mga kaso inani ba. Sa akong nahibuan nga, medyo usapon ni sa mga dunay krusada, labot mahigala sa mga korap. Kay nga ni, muna akong giingon, imbisigaran ninyo kay kini sakop sa 18 ka mga sakop sa Philippine Marines. Di ni basta-basta ha. Doon na sila kinabuhi. Doon na nakataya sa nila, delikado sab sila kung muana-anha lang ka mga kigalaan ug may mga bata nang way buot inday kin. Ha? Muanha lang sila mahigala musulti, gipangutana sila, musulti sila sa nahitabo nila. Nga kauban sila mahigala ni Orly Gutisa, sila may maghatod o malita-malitang kwarta.
Dili na basta-basta nga aligasyon, oy. Ug ikaw tinuod ka nga anti-graft crusader ka. Imong klaruho ni. Di magkagmali-malit ang kwarta-kwartas katawhan na. Ang kang lakson mahigalang gingon, dili kay kana na ang kwarta kuno dayon kana kunong ang computation kun sa kwarta lisod kuno kay dako ra kayo. Di i-investigar. Kay mao ra pa niya gingon kanito, imposible. Numdum ka ug wa mo tingog saldi ko ingon sa, oo na ada insertion. Now, kini panawagan na to. Unsa may himuon ni Senator Ping Lacson? Di sa mo investigar ani? Moingon sa isa kay ato sang susihon ang background aning maong mga Marines. Naklaro na nga mga Marines na sila kaniadto. Susihon sa kuno. Pila man kay gayon nga nag-imbestigar mo wa mo mususi background. Diha impromptu nga imbitaron sa Senate Blue Ribbon Committee. Imbitaron may kala kalabi pa itong quadcom day. O bisag unsa nga masulti, okay no, ugma patungaha dire. Ana pa. Kay do naman sa subpina power mga kagalaan. Pero karon medyo corruption ang gisgutan ni ang mga higalay na apil si Romualdez, ni ang mga congressmen, muna mahigalag na atras man mo. Ha? Unsa may mahimo sa ombudsman ani? Nga kining ombudsman mahigala under Republic Act 6770. Otherwise known as the Ombudsman's Act of 1989. Maka-investigate man sila ani. Mupiyong lang si Crispin Rimulya aning maong panghitabo. Straight to the point. Ha? Nga kining ombudsman ni exist man na kaysa may mo bantay mahigala. Ha? Nga unta dili kawato ning kwarta nato sa gobyerno. Naa sa jurisdiction sa tanan nga mga public officials elected man mahigala or appointed officials na ay jurisdiction ang ombudsman except sa mga impeachable officials. Straight to the point. Ila pa man ganing ipugos mahigala sa ombudsman day. Mura nalibog sa nabak sa jurisdiction sa Vice President uwa ba? O si Sara, gusto nila mahigalang kukuron. Nga kining kang Sara mahigala impeachable official man eh. Pariha man sila gipili sa presidente o vice presidente, they are impeachable officials. But the ombudsman under Crispin Rimulya, naghuna-huna pa gyud nga iya mga higalang kukuron si Sara. Di okay. Pero kini mga congressmen nga under sa inyong jurisdiction, dili sa administrative nga aspect ha, na wa mo'y planong mo imbestigar ani? Straight to the point. Unya kini mahigalag tanaw ni mong background, kini sa attorney Baligod mangod. Dili basta-basta na ilang press conference ha. Sultian ta lang mo. Muna ako, nagsulti ko sa kahanginan. Bisa pag moingon mahigala Australianis, mukiha siya iyang ipangkiha ni mga sakop sa Philippine Marines. Okay, ikiha. Kasi Baligod mahigala masukol nagkaso. Practicing lawyer man na. Unya ingon sa Baligod mga higala nga among paabuton imong kaso Australianis. Unsay background ining attorney Baligod? Kini sa attorney Baligod, mauni mahigala ang abogado sa whistleblower nga mao si Binhor Loy. Kinumdo mo? Kana si Binhor Loy mauna mahigalay whistleblower batok ni Janet Lim na pulis. Straight to the point. Kinumdom na mo? Ha? Instrumento ni si attorney Baligod nga na priso hangtod ron kana si Janet Lim na pulis. Instrumento ni nga na priso kadtong mga senador. Ha? Sila si muna kana sa mga senador na Lacson day. Kana mga naa sa Senate, kay bao sila ana? Si Revilla, si Jinggoy Estradas Indrili. Ha? Tungod to netong Binhorloy, umangko na tong Janet Lim na pulis, kinumdo mo? Nga iyang giyagyag mahigala katugon ning kwartan Janet Lim na pulis day. 10 billion ganito day. Karon pila ka billion ang na-involve ani. During the time of Pinoy napapriso niya kadto si Janet Lim na pulis. Og ang mga senador nga tulo napapriso during the administration of Pinoy. So kanas Lacson day kin, kaila ni siya ni Baligod ay. Ha? Kaila sa Baligod mo na mura sa hesitant mga sukit pamina mura pag ila pag ipagamay-gamay nga. Katong press con sa private lawyer mo ni mo na. Private lawyer bital private practicing lawyer kini si Baligod. Pero ang ato mga higalang ang record ani di na lang kumulabot sa uban nga mga records mga kagalaan instrumental ni nga napriso hantod ron si Janet Lim na pulis katong pork barrel scam. Kinumdum mo pork barrel scam, Janet Lim na pulis, na priso kauban niya mahigalas Indrili, si Jinggoy og si Revilla. Straight to the point. Kana sa Baligod may bugado ni Binhorloy, kini-kining tapad mo ni Binhorloy day. Ang bugado kana sa Baligod, karon ni ana po mga sakop sa 18 ka mga sakop sa Philippine Marines.
Mao na pod mga higalay iyang gitabangan ron. So dili nimo maingon nga sa man na duwa-duwa mo din ha. Dili ni duwa-duwa, ha? Clarix ka na. Onya sa man maglingaw-lingaw lang mo, palingaw-lingaw lang mo, kunuhay mo kunuhay mo magkabati, kunuhay mo magkakita. Anti-graft advocate kini, ha? Dili niya karon pa lang bitaw ni tunga ba? Karon pa ni tunga nga abogado na nya tabang diha makiyon ka, sige lang, i-assist siguro sa council. But kini na sa record. Panahon pan Pinoy. Nga usa siya mahigala sa mga instrumental nga diin si Janet Lim na pulis o katong tulo ka senador nga priso. Ha? Ya karon ni as baligod. Ay kung ingna panahon mahigala nga kan Janet Lim na pulis kay gusto mahigala kuan mingon sa saktos baligod adtong panahon na. Unya karon kay ang presidente mga kaygalaan medyo na involve ani dili sa ato sa imbestigaron ang background. Ano yung pag-sure, oy? Tanawa, mali-malitang kwarta. Unya, di yun kaingon nga. Mali-malitang kwarta. Wa man makaibaw kung sa isod. Sus, giablihan names. Asa tong picture names. Giablihan ng kwarta. Ba to? Kana, mga mali-malitang kwarta. Naghahan kwarta ha, eh. Unya, di lang ka ng igo mahigalang kwarta ha. Kadto ging ablihan. Aman tong ablihan names. Gibutang mga dagko kay silupi, no? Kani, oh. Karga helicopter, kani. Kani. Mao na ang kwartang giablihan. Oh. 5 kanaw pagkadaghana. Oh, kani. Post ko no names. Post names kuan be? I-zoom in. Kana utak krabihang kortaha eh. Daga yelo-yelo mahigala gablo-blo ning uban. Kining blue mo ni 1,000 gini day. Kining blue. O kining yellow tag 500 ni. Now, pulbidang hagtika ning kortaha kasamang kay. Nya karon kwarta man corruption gyud dako mga sugid di paminaw. Okay lang mo ana, di lang mo maningog nang dapita. Straight to the point. Okay lang mo, di lang mo maningog. Unya, kini ni ang miyapon ang mga congressmen nga maoy nakadawat. Asa man tong affidavit names? Na ba to? Katong affidavit. Atong pa kuno to. Kay kini allegation man eh. Allegation man eh mahigala. Patubag ni nila unya dayon kini ni ang investigaron yun kay makadaot man ni sa langans congressman mula mag nganong wa magkisikisi mga congressman day. Hadlok sa magkisikisi kay basig mahibaw-an hinom kisikisi sila mahibaw-an ang kamatuonan. Matod pa mahigala. Tepa ha. Unsa man nga page dong? Tepa unsa ganito nga kuan ni? Kay di ama kong kopya dire mga higala. Paragraph kuan ni no? Ato lang basahon tong paragraph dong. Ang babaw ana na paragraph. Napay gisulti kadali. Sige ko no, kanang gisulti kadali kay aron nga babasa na tog balik unya atong tan-aw dayon ning kuan. Kana. Mo na paragraph 44. Okay, paragraph 44. Damo ko kopya pod nga gi-print, no? Okay, mo ni mga kagilaan. Sige, paragraph 44. Sige dong, pwede na to i-zoom in dong para mabasa ba kanang listeners na no? Ako malikon. Tagalog ra ba niya kini ako ra ban Tagalog, medyo gahi ra ban Tagalog. Masinsa lang mo gamay mga kagilaan kining atong Tagalog kay more or less sa gini atong Tagalog. Pero giingon dire pero masabtan ra ha, masabot ra man. Matod pa dinhi nautusan din kami, so kinidaing mga Marines nga 18 ka buok, nautusan din kami na mag-escort at mag-deliver ng iba't ibang laki ng malita sa mga congressmen, women na naalala namin sa ngayon. Dahil sila ang napapanood namin minsan sa telebisyon o palagi naming silang makikita pag nakausap sila ni Saldico. Sa Binisaya, pamahigalan na nasuguan pod kami nga mag-escort o mag-deliver sa lain nga klase sa malita ngadto sa mga congressmen o mga congresswomen og nahinumdum na kami karon tungod kay sila may nakita namo sa telebisyon o kanunay pod nga makita namo nga makaistorya ni Saldico matod pas Binisaya. Atong tiwason giingon dire. Nag-deliver kami mismo sa bahay ng ilan sa HOR. So gi-deliver gyud sa balay, sa pipila, sa House of Representatives. Mao kini ha. At yung iba ay kinuha nila sa Unit 8 o Unit 9 ng Polo Club Townhouse, Forbes Park. Polo Club Townhouse o sa Forbes Park dito gikuha ng uban. So ang uban mahigala maingon ipakuan lang
ihatod lang sa balay, ang uban sa niya for pick up lang. Mura na papilion na ka unsa man ihatod sa balay or for pick up. Pag nipalit pa kas fast food chain ingon lang kay Inday Maris unsa man dine in or take out. Unsa man for delivery or for pick up. Kini nga aligasyon kini ni ining 18 ka mga Marines. Dili kini basta-basta kay si Attorney Baligod, abogado kini mga higala. Mana ako. Klaro gini man ako panawagan ako ni Lacson. Isip Senate Blue Ribbon Committee Chairman. Ay pagtalaw ping. Tanawa, imbestigaran na. Kay moingon ka nga, kay ang timing, ang kuan, ana. Total ka ng timing. Og binuang ning ila, di ba yung binuang gid ay. Wa may lain nga imong tabun-tabunan na ang kamatuoran will set you free. Mao ra gyud na. Ngana ra gyud na. Di na pwedeng tabun-tabunan mo dili kay kuan niya destabilization mo na. Ayaw, ipagawas yun itong kamatuoran. Imbestigaron, aron mo gawas ang kamatuoran. Og nagsulti ba ni tinuod wa? Kay ang abogado ini nga sa Attorney Baligod, abogado na ni Binhorloy, kadtong nakapapriso ni Janet Lim na pulis. Doon ay record na ang abogado, dili na basta-basta lang. Unya, kini siya nga nag-assist ng abogado sa iyang affidavit, nga sa paragraph 44, matod pa ang uba, no? Tagalog man ni mahigala, pasensya na mo sa kong Tagalog, kay medyo gahi ko na itong Tagalog, pero ako lang pa ning kamutan ng pahumok-humok gamay. Pero masabot man. Matod pa din sa ikaduhang sentence sa paragraph 44, nag-deliver kami mismo sa bahay ng ilan, sa HOR. So nag-deliver kami sa balay mismo, sa pipila, sa HOR, sa tupakining House of Representatives, kining mga congressmen. At yung iba ay kinuha nila sa Unit 8 o Unit 9 ng Polo Club Townhouse, Forbes Park. So pili ka for delivery ni or for pick up. Mato ka sa Jollibee or mato ka sa McDo, kaon ka, palit ka ito. Unsa man ni sir for dine-in or take-out? For delivery na ni? For delivery or for pick-up? For delivery lang ng uban. Na ato ni karuhon ha, kay sa ako nagingon, tanawa man imong credibility gud mga sakop sa Philippine Marines 18 ka buok. Wa man ni magduwa-duwa sila. Wa man ni magduwa-duwa dai kin kasabot man sa consequence may magkinsan ni mga tawhana. Dili ka basta-basta na oy nga kuan. Nya karon sa Attorney Baligod na masugot na ni nga abogado na karon og tan-aw niya mga higala katong Janet Lim na pulis si abogado to. Prisos Janet Lim na pulis. Murag kuyawan sa inyo ay si Trillanes, kaila yung Trillanes, ano dahi? Kaila Trillanes, kay ato panahon na medyo kauban sa Baligod, ay. Kay, kini si Baligod, suko sa itong kawatan to nako, may galas Janet Lim na pulis, siya nang abugat itong, komplainant. So, Trillanes, kay sakay po siya ito. Karon, na po mga kawatan, dili siya sa mulaban sa mga nagsulti sa batok sa mga kawatan. Trillanes mo naman, og nagduha mo, pinanghulga inon. Kaya Trillanes, sigurado magiging ko na, kaila sila ni Baligod. Lacson, kaila sila mga higala. So, imbestigaran ninyo, kaya di man ni basta-basta. Mutuo bagol mo magpahigayon ng press conference, inadto nga press conference. Unya, nagduwa lang sila, dili na duwa-duwa. Para maklaro sa ginato. Unya, i-deliver de kuno ngadto sa balay, ang uban mahigala for pick up, kining mga congressman maoning mosunod. Niya, mo ni sang mga kauban na, kanaw, nag-press conference nas tunga may galas Baligod. Na mao ni mga congressmen. Bebe ato ipaduol gamay dong pambabasa nako. Number 1, letter A. Abante Beni. HOR and Townhouse. Uy, duha na ni iya day. HOR kay katamang House of sa House of Representatives na i-deliver day. Og ang uban sa Townhouse, so kins Bini Abante duha din niya pag-ingon pa unsa may imo sir kana na ang dine in or take out si Bini Abante dine in or take out ako.
Doble niya gibutangan man gyud open parenthesis, close parenthesis. Kini iyangan, gibutangan gyud. Oh, gipabutangan man ni tanan day. Gipabutangan day tanan. So kining Bini Abante HOR and townhouse. Sa to pa unsa na imo sir? For delivery or for pick up? Butang nila for delivery for pick up sad. Asa kalma rin yung pastora da, kasi kalma rin yung pastor. Bebe, asa ngaong ni Bini Abante na ay. Mo ni si Bini Abante. Asa insulti ni sa dong? Bebe, ato paminawon ko ni insulti. O isuga o. Kung ginawa nyo kay Pastor Sa- Benny Abante, Ay sa unsa man iyang narration lahi ni. Kanila iyang tingog lang dong. Mo ni si Pastor Bini Abante. Apil man ni Squadcom day. Apil Squadcom ni. Suga ni Pastor oy. Mangisog de ka nang duha de kabuk take out og idahin ha. Tandaan mo yan. Ah. You are not making a decision for your own. Pinapairal nyo yung narutunan nyo sa mga magulang nyo eh. Pwede ba? Na-safe ka? Dapat ang Panginoon nasa buhay mo? Ang tikas ng ulo mo? Okay, nindot yan. Ay, pause. My goodness. Pause. Oh, dapat ang Panginoon. Pero dili pud maayong gamit ka Panginoon isog kay ka. Ang Panginoon, no? Unsa ba ning kalakiha nga duha man ni aligasyon, unsa ba ning aligasyon man ni ron? Imbestigaran ninyo ang Quadcom ninyo. Ipatawag ni mga Marines. Imbestigara. Nganong di man mo imbestigar? Ha? Mura man lag kini seryoso ning allegation. Ang abogado mahigala nga nag-lead ani mga kagilaan sa press conference, abogado na mahigala nakapapriso ni Janet Lim na pulis. Di niya basta-basta nga wail nga kung ano eh. Doon na ningan. Usa na mahigala sa mga trial lawyers dito mahigala sa kauluhan. Nga mo'y nag-aligar ani ron kauban ini mga Marines. Siya mo'y nangabugar ani ron. Sila mo'y nag-lead ani. Ha? Nga ang nag-una de ini mahigala sa affidavit Abante Bini. Open parenthesis, HOR and townhouse, close parenthesis. Sa tupaduhan ng iya. Di ay gi-deliver sa HOR, doon na po sa townhouse. Wa man papalkansis pastor. Kalmaha pastor. Kani sa aligasyon ha? Mato pa sa aligasyon. Na ako, di ko basta-basta nga motuo ani, kung motubag si Bini Abante mahigalay, laning imbestigaran kana isog ba ka ba? Ay ko pasangin li, binuwang na inyo, ana jud ka. Beato ning klarohon, bisigaron ta ning klaro, ana ba? Pero mingo nya wa dili ko ana medyo lisod. Nya kini iya, mao ni si Bini Abante, kailan mo ako no mong gipaila-ila ani. Mao ni ang iyang gisulti mahigala labot sa Panginoo. Pero magwali ka dili maayo og magwali ka Panginoo niya na isog kay kagnaong tingali ay. Ginoo gyud kay naa sa imong kasing-kasing ani kalaki kining klasiha be ato paminaw be. Paminaw to ako no. Sige ko no names be. Be. Bini Abante. na naman. Sige. Sana hindi ka na na-save. Yan mo, punta mo. Tandaan mo yan. You are not making a decision for your own. Pinapairal nyo yung narutunan nyo sa mga magulang nyo eh. Pwede ba? Na-save ka? Dapat ang Panginoon nasa buhay mo? Ang tikas ng ulo mo? My goodness. Pwede ba yon? Pinapairal nyo ang laman nyo eh. Meron kang Holy Spirit sa buhay mo. Anong Sa? Lisod po kayo na nga. Mag-isgot ka Holy Spirit niya. Malulo siguro. May tingali. Alang sa mga naminaw na ko mga pare o mga pastor. O maghisgot mo o kanang Pangginoo. May po tingali. Nga kanang pinalulo na pong tingog day. O kana bang nakabati mo kanang mga pare bitaw mga kuan ako musimba ko mahigala na pare niya. Nindot iyang tingog yun. Di sa ingon niya kana may kanang tingog na may iban nga dili kuan. Pero at least bang pinalulo ba, no? Ang tingog mahigala labi na og kanang maghumili na, no? Kay lahi man ning kay isog ba sa nimo hisgot og Holy Spirit? Dili mo sud ng Holy Spirit aning isog kay ka. Wapalkan si pastor kay kini magodot na ibalik ka gutong gamay dong nag-deliver kami mismo sa bahay ng ilan. So na po sa bahay dai. Sa bahay. Sa HOR. So na po i-deliver sa HOR. Nalipod, no? At yung iba ay kinuha nila, so pick up, no? Pick up.
sa Unit 8 at Unit 9 ng Polo Club Townhouse, Forbes Park. Sila ay ang mga musunod, no? Duha ka malita din kang kuan aning kalakiha or duha ka bahin niya kay namay sa gi-deliver sa HOR sa House of Representatives, do na po tuwa sa townhouse nga gi-pick up. Di ako nakaingon. O tinuod ni nga aligasyon bidawa gini palupig ang pastor. Palupig pastor kani ikaduha kisa man ikaduha si ngano man letter B nga gitabunan man kisa ni siyang gitabunan man sa kanino gitabunan man itom di maklaro ang letter C kisa ni Adyong Zia HOR so usa ning iya si Adyong Zia dito sa House of Representatives ang pag-deliver so usa ra iya dito sa House of Representatives lupig sa abante kay sa abante duha man iya House of Representatives sa dalupig sa townhouse. Kani mo sa Adyong. Mo nakaingon ko nga, di basta-basta sa Abante, di gini palupig ni sa Abante na imahon. Na atong balikon, kani. Mo na sa Adyong. Paminawon ta. Sige. Adyong. I guess the speaker wants to present a solid case, convincing case. And not only that, he wants also to bring in experts to discuss about the subject matter, experts with credibility and integrity. And the addition of Congresswoman-elect Diokno and Congresswoman-elect De Lima is a great addition to the prosecution team. Okay, so mo ni si Adyong Zia, okay? So arito ilahon taning uban nga mga kuan ha. Kay ilarabang grabe tong allegation gapon nga hasta ang mga dunay mga sakop sa media sa Manila dayong appeal sa mo di taling wa ganahi cover tong uban aning balita. Adios. Kita mga sakop sa media mo cover kita. Ay kalisod mapasangin lang ta ng kalakiha. Total kumutubag, makubiran pa na to. Panalitan mapapriskon po sila nga mapapriskon po si Bini Abante nga dinhi tinuod na makubiran pa na to. Kalisod man kayo og kuan. Atong Arimen Manila ready pod naman tay atong Arimen Manila nga mo cover gyud no kay lisod man kayo di ka kakuan sigin lang ka nang matud pa sa listahan nila na amay kuan nila langanlan ko no ha adios. Mga media operators no matud pa hi so mga media operator ang pasabot no na ako no dito stilan. Okay. So si Benny Abante duha ning iya sa HOR ug Townhouse. Sunod kining ika letter D kinsa man ni Alvarez, kinsa ni dong? Alvarez Jose. So didto pick up pa sa Forbes Park House. Kinsa man ni natay picture ani? Para may ilala na to ba? Alvarez Jose. Aka ni. Matod pa sa aligasyon nakadawat po ni si Jose. Indot na baganing Jose kay kuan na ba unta balaan San Jose. So mo ni si Alvarez Jose. Ikatulo ang Forbes so kini si Ang Jojo, Congressman Ang Jojo Townhouse. Sa Townhouse nabatay picture ning Ang Jojo. Pati kailan ning uban nga kuan na sige daw kuno be ilahon kuno nato mga higala para lang magkakwanta ba pero og mosulti sad sila ilang imbestigaron ni mas rayo maimbestigaron para matinaw po ilangan nga kaning mga Marines pataka lang ni sila kinis baligod pataka lang ni para maklaro lang kay kinis baligod akong balikon na record ni kay mo ni kapapriso ni Pork Barrel Queen Janet Lim na pulis kay siya abogado ni Ben Horloy katumang ko ni Janet Lim na pulis siya abogado to kani mo ni si kuan Ang Jojo. So dito pick up pas townhouse ning iya. Ang kining kwarta. Sunod letter F si isa man ning letter F. Barunda Julien sa townhouse ning iya. Tagsa lang ng ilang uban townhouse kano sa 4-pack si Bini Abante wa gyud palupig duha gyud iya. Di gyud palupig sa ning pastor no. Pero di po tanan kay ang pastor nang pastor daghan ba mga buutan mga pastor.
Pero kini si Abani Abante, lahi po niya pagkapastor mga kagalaan. Isgot og pangginoo pero lisod sa kay isgot ang pangginoo unya human dito sa pasangil mahigala kawatan ning dako matod pas pasangil. Matod pas aligasyon. Mo iya ganin tubagon. Ha? Kay lisod man ning maong aligasyon mga kagalaan. Ha? Og inana nga ginuginoo ka unya dito. Naa day involved ka corruption, maigo ka ng kalakiha sa kuan. Banal na aso, santong kabayo. Natatawa ako, hihihi. Kinsa ning uban be atong ilailahon ni. Sunod ni ang Jojo kinsa Barunda Julien Townhouse. Barbers Ace Townhouse. Barbers. Uy, si Ace Barbers din ni. Uy. Kailan mo Ace Barbers kay mo man ni mga kagalaan ang sa Quadcom, mo man ni siya ang presiding official mo ni Barbers. Townhouse di po ni imo day Barbers. Matod pa sa aligasyon ni Attorney Baligod og sa 18 Marines. Bisigaran ninyo ni Barbers, kwanta sa pangalan ninyo aning kalakiha nga kuan in fairness inyo ba, no? In fairness inyo og kuan, lisod man kayo ning kalakiha og kada na ang pasangil man di man ka na malita-malitang kwarta ko na. Unya kung dili tinuod ni kisi-kisi mo imbisigaran niyo gamitan yung Quadcom. Gamitan ninyo ng kuan in aid of legislation. Bebe ato paminawon, mao na ang sulti Barbers, bebe ko no. Unsa ning ang clip niya dong? Si paminawon ta kuno dong. Bebe. Pwede mabati na to, okay? Sige ko, no? Kuha na yung clip, daan nga clip, pero alam mo, maila-ila lang. O, wala yung audio ni? Wala. Sige. So, mo ni si Ace Barbers. Ace Barbers, congressman ni dito sa Surigao. Kinsay sunod. Bernos Ching. Sabi nga, ngawan yung Bernos Ching, nabay picture ta ni? Kaila ning mga ubang congressman gon. Kini mga congressman dili ba mo'y taga Sugbo, di taga kuan kayo, no? Muna nga ako wa gi Malaysia mga kagalaan ang pagtuki sa isyu. Kay wa man ta kailagan ini mga congressman pero ako lang ning gibasa ni kay maumay na butang sa press conference god. Onya pag trigger ni og di ni tinuod nining mga congressman, mayo og inyo ning klarohon, inyong ibisigaron para matin-aw inyo ngan, no? Aron maklaro kay kung inyon lang ni nga di lang ni pasagdan lang ni sila ang mga tao moingon magyud Mao ni si kuan, mao ni Congressman Bernos Ching. Asa ka ni nga congressman? Sa House of Representatives niya to ang iya nakuha. Sunod si Brusas Arlene. Ang picture ni si Brusas. Mao man ni ang kuan? Si Brusas akan ni. Si Brusas Arlene dito duha po ni iya. Palihas ang Abante, HOR o dito sa Townhouse. Sa Gabriela ni si Brusas. Pastila, no? Kani og dili tinuod ni, kisi-kisi mo diha og di tinuod. Kaya kung tinuod, medyo, kuan manggod, makaguba ni sa mga nga nila. Muna nga para nako og panalitan kung ako pa lang sa ilang kabahin, kisi-kisi ko mapapriskon ko ron dayo O ako i-deny na tanan nga kuan nya ako inon tagsaon ko ning mga kuan pataka lang mong istorya. Ang problema mo kung mapapriskon ka nya mo ingon mo tubag pubalik ang mga maris di ang mga CCTV indawat yuga. Maduduha sa gyud ka nang dili bitaw na akas ka matuuran nga side. Makuyon man gyud ka kay basin magpa-isog-isog ka nga dili tinuod na. Unya mo pakita day, maruko na ba ni kay mga marines na ba ni? Wa ta kasabot ba niya Tony Baligod? Trial sa ni basig na pay gipanggunitan nga lain nga ebidensya ba? Nga once mo tubag ka, tubag nimo nga di na tinuod. Nya papriskon pagbalik nila ni Baligod og ni mga marines di ay giparking nga ning sakyanan sa inyo. Yaman CCTV ana. Una murag wa sa katingog ron flat footage sila day. Wa ka kuan sila. Wa maka arti. Kini Brusas Arlene, HOR ang Townhouse. Sunod Castro France. O di magani tinuod ni no, may mo kisi-kisig mo kay aron nga matinaw inyo ngan. Castro France kini HOR og sa Townhouse. Sunod letter K, Chua Jewel. Chua Jewel ito sa House of Representatives sad. Ni Chua Jewel. Sunod si Dalipi Manix. Isa man Dalipi Manix. Okay ko ka kuan ni.
Okay. Sunod, kanimo ni Dalipi Manix. Sunod, Dilima Laila. Dilima, kailan man Dilima, no? Sunod, Fernandez Dan. Duha po ni iyang kang Fernandez ay. Kuan po ni, HOR Townhouse. Okay, so mo ni mga higala, di pa mga ngan sa ubos, daghan-daghan pa ni sila mga higala. Ang kang Martin Romualdez di man sa ubos, day. Uy, ngano ba ning kuan na pa man sa ubos, day ni? Daghan pa man lagi din sa ubos, letter O o kuan. Napa man din sa ubos? So, sa to pa A, B, C, D. Kutob sa Z. Uy, hala, apil man Tulfo lagi ani di ay. Tulfo Irwin. Ano saan yung kalakiha ha, bebe. Apil siya. Suarez JJ. Kini Suarez JJ, maunay katong medyo kuan. Congressman sakop ka pa ng Squadcom. Suarez JJ. Si Romualdez Martin. Townhouse and Residence. Sa balay gyud niya. Ini kang Martin. Sa townhouse ug sa residence. Kimbo Stila, Townhouse and Residence. Paduano Joseph, House of Representatives and Townhouse. Marco Sandro, Forbes Park House. Mao ni, mga aligasyon kini mga kagilaan nga naa ining maong kuan, maong affidavit. Nya sunod mao ni sila. Okay. So kini nga usa sa mga nitubag ron, mga kay nato i-discuss karon kay si Senador Antonio Trillanes. Nitubag ini. Unang-una si Lacson, ingon si Lacson lagi nga ato sang i-confirm na, ato sang nang ipakuan, ipa-verify sa. Mo na akong giingon nga kananaang daghan mang investigation sa Senate o sa Congress nga mga investigations, wala man ingon nga di patawag sa to papilion ng mga witnesses ani kumahon. Pilion sa ay sa ipatawag sa nato basi kung pabor na to di ato patawag, dili pabor da ayon na lang. Kanyo, ato ni baligod may nagkuana ning kuana. Na I presume nga suito sa ni isip abogado kasabot mga sa rules and evidence, no? Limang ka ng mga malita ha? Liman ka ng mga malita. Unya, ikaw kung si Lacson isip PNP chief, kasabot siya nga kini nga picture AI ni AI. Nakasabot yung kang dili man ni AI, tinuod man nga picture. Kanya katong mga kwarta dong, itong kwarta nga gihap. Asa man itong kwarta nga gihap. Kay ngon sugap dili ni AI, dili ni kwan. Tinuod ning kwarta ha. Tinuod ning nga picture, ha? Ato ning tagag pagtagad ha. O kani. Kani. Pos. Ikaw Lacson, isip PNP chief, hindi kin. Sito ka sa investigation, i-check ko na nga picture og basi gihimo-himo na AI ra na, no? Manufactured na or tinuod na nga picture. May bawaan man na. Na may tay checker na. Pa-check ni mga technician kay bawas lang na. Sayon kini buhaton. Nganong nagpalingog-lingog man mo din ha.